Nganong magdugay pa man kung dili ta para sa usag-usa. Damn. Battery pa lang dyan no na kinahanglan nga years pa jud usa nimo ma-realize nga dili di ay ako ang gusto nimo makita inig mata nimo. Nga wala di ay ko'y labot sa plano nimo or sa future nimo. Pero damn. Siguro dili lang jud mo parihas og rason kung anong gilove ninyo ang usag-usa. Siguro love nimo siya kay love nimo siya. Pero siya kay siguro love kaniya kay ikaw ang naa. Love kaniya kay kinahanglan kaniya atong mga panahona.